Belang syuka gani-gani lo ko makasih gani. Ina tumawid mo berang kita kami wala kada kami yang kapangi. Dia na mama na pupuno siya ngato ka di man raw tayo di makakatan. Ay kira man na gani-gani ta batali ko makakatan. Oh ha, kemudian tidak. Bala na cara nak mak ya awak ni. Ini maksudnya sangat tua kapu benar pada pagi. Ya nak kata jangan buat ai. Sojuan buat ama ai ni nak jangan kata. Ay buat biar teruna. Ay dah, ya kayak aku. Ya kata dia apa? Mau tahu ya teh kono tu. Ni nak pada lagu sekarang mana ni rumus kuat. Aku kira itu ya teh ya teh saya ya. Itu kan yang dia tua. Oh udah kita berpanding orang mana nak berbeda sisi ngasih. Aduh, are. Iban tu hari nak panik kaki aku berbeda wala. Tinggal tu lagi aku berbeda wala. Yang itu dia tu. Ayo sunnah kali aku masuk senota. Nama no aku kita kawan kamu tetap kerana kita wala. Ada kami disebut terkata. Tak mengerti apa? Nah iman tu nak aku berbeda benda utara. Kakata ati nyumbangkan nanti pengangannya. Tiga nama mengabai nama langan nangan wala. Dia tiap pengetahuan duta. Nanti nak apa itu? Emang harus tu lagi ni amam mau. Pekasa saya tayo runa sara di ganyan may dia bebesa saya kanang amam. Matang wala kaniwan nagu. Taguro ni gira di mana mati. Di mana ita sigaro mga mama na mo di mana itan. At ini mo di mana itan na pakaya pakarila sa ginoo ay kaino kanan. Ang panay hindi ka kapsindagin. Ya wala ulo. Matang wala di makabiya ginoo. Wala mo to. Matang wala wala piso. Wala tatangan. Ato ni Yeswa. Na setan na naman niya kamulag kayo. Na mga mulag kayo, na ilang ang manisa na gusto matagwa nga, abi niya sa setan. Numano to pagkagidetaro ni mamalo, ni makapamuno so ni mamalo, asabab sa lalang kuluban ng setan. Na andini kanu no setan na iba't ng mapapakatano, na pagpagagiro bubuhay na niya kurura ka nakagi. Uwan na kaya niya kurura ka nakagi, na kanaba ko makapamuno. Uwan na niya kurura ka nakagi, na kanaba ko makapamunakang. Inuhigir anak pengguna orang utawa marata dan deeng ka sesamu-samu dan deeng ka pamugo sa setan. Fa imma yanzagannaka minash syaitan nabilaw dia
Kano din, di mabuang ay balwin na kanabas kano wiki ito kayo daw mag tutungan na ito. O ba na makakadugat ano na tunag-tunag-tun. Kinakaminos na ba tumig mga syakulo. Yung mga teori-teori na tunag-tumi siya ng tiga-taya po ka. Na tiga na siya po ka. Ha? Tiga-tiga yaw, nabalik ka siya. Ay ang mga niyan, naging may oras tanong, mga nitanong ko, mga din ni mitataros ang mapipiagin ortan. Sebab sa umani siya tatanong na di magro. Pagpagro tanong siya amal sa diyo kay anunya. Laman ang mata ida ang matatawag sa station maguto sa matalik siligwin. Ya man sa tufarik ay tao ang ganatan niyan sa dunia yan. Ang tunay talaga ako ano man kaamawin. Tapos naman ito, ay amanan niya na umalis siya ng ganatan niyan aliyang kaalunya. Namanong ka di pang pamimikiran na, babay ko, pag-arilakan, manong ka di gada-gada, ang tunay iminit pang nakunaka sa aluman amawin. Umanitaw sa dunia na ana niya di preparaduan sa ginawa niya. Pagaleron na preparaduan niya sa mga wataiyan sa ubod di mako amakya. Adi na pagpanamo at tingin ang isang biya kanunay alo pa ang kotuasyon, na walero ng kotuasyon, na taramo ng kotuasyon, na tindo ng kotuasyon, na bulawan niya ng kotuasyon, na perak niya ng kotuasyon, na din makagiraw yung parang na sa aluman na mauri. Dito man yung ayamaan niya, napiyakaran-ran. Adi na ayamaan niya, nagkatoon na ka at karumay. Na ayaman na adilan ni guraukan na dunia. Miyada kapital sa Manila, na iningisibri, na peso kapital na makakasod. Di guraw ka. O, di guraw ka, miyada atrak, miyada siya, nagtamang ko arge, na miyada ano pa, miyada awalay, na ayaw din guraw ka. Inukan na pumuraw, wata miyada makapasalit pa siya, na miyada anak amiro. O pamakapagis siya ng koto at galumay, inukan na din guraw ka. Na ayaw din pagkiguraw ka galumay, inauna na kami makateryo ko na kulo kagawin. Nakailan pa siya namin na meron ka ginawan. Inaw yung masumigiliyakat na kami makaliyakat. Di mo na makalabas kami. Inaw kami di makaguro kay karumay. Apinyatan namin, pusa kami sa suna. Oy, na kami mamakanaw. Na kami rumakapusa. Na obiyutik kilimit ang guro ka no kakarumay. Na ibagdalo namin nakaslantan sa maliwanag. Para kaya Allahu Akbar. Upang makamagdam ka sa ginawang ka, agawi-gawi na bumati ka sa Quran, na umakalapas ka, na meron-tarantag na ginawa ka, na mataan at dito na bakaslan tanong sa maliwanag. Ay dapat ito kaniman to sa mga Quran na kalipatan. Ayaw ko kapag katalimin mo mga Quran na igraan na pinagkabus na kawalay. Nagdar man ang mutakatirong nabi, sayati zamanu ala ummati, لا يبقى من الإسلام اسمه ولا يبقى من القرآن إلا درسه وقال عيدا ولا يبقى من القرآن إلا رسمه. Pagkatali mo matugong nabi kung pagkurya masya kung mga umatakan ada al-kalam bago Islam inunta usungaran. Naman doon na ito ng matabi yung niya kapiya-piya ngaran na ilang kausyo ka Islami ka maadong. Tabi ako makamilino. Ano ba ito na ay ngaranian, na si Abdullah, na ilang nga maus na manok, na ng pagwita, di siya bubakan. Ano ba ito na magu ay ang maana niya, na tabi-tabiya ay ngaranian, na si Amina, o di na si Rukaya, o di na Khadijah, na ilang nga kaya ang maana niya, na muntun sila, na sa pepekil na, hindi pamagantaan. Na niya kapepe ngaran. Sa manuto na niya kapirtinan, na din yung palo ang koto ngaran amakya. Ububuhay yung koto ayang mga niya, nangaran niyan, as ikinuha ko Islam, na dito niya kinunutan niya, na ibagtalong kami tagumpiatan. Na ano man nagkato, nakaatal
na diuno tamaranian na si imunot ko galugyan na kapyan ni palangay kali palatian wallah. Ibaratnya na boy na tabi na ngaran yan na barasimbo na tingaran nga na boy barasimbo silipuh. Oh, nakana ba uno tamo tangaran yan na lipuh. Oh, kaya mana niya na pagkailin ka ko tabiat yan. Na diun ko ta ka islami. Ka islami. Pagkatali mo ma to Imam Ghazali adin so Abu Ya'la Abu Dudi na pagkatali mo ma kumas adin ni pipian songaranian. Mataman para songaranian. Ayusamma ismahu dinalipipian akapagkabitwiro syakaran away na ayaw makna niyan na si Ipo Akiragawi na kena abungu kibutu sungaran niyan way maranakan na si Pulan, si Fatima way maranakan na si Amina way maranakan na si Muhammad na ibut ka andin ni kapatay ka ani kubur ka na ayaw na betur ko tunganin ka na si Dumyalo ada boleh kira orang dengan ini dibagi sore ini tutur banyak data ni gubernur, yang kata orang sekali data ni gubernur, pembagi di sini biar beranda dunia yang memikir ko bahasa tak 30 suruh atau bikin negara, pamaga ko dimata manap kira apa makin di sini dunia lo, na to bikin negara ati na way ba, ate ako, ate mo do gabo to jadi busy, ribatan lo, gunakan tanwanan, pamada ka lang mga ribatan mo di misyo sa Islam, tabiyo. Iman to natabi na ada menagato na ino kailangan tayo sa seminar. Oy, kailangan tayo sa pagmamakini ko mga ulama. Ada penagato na kaiman to bara sambayan tabiyo na miikas sama no kay ito turuyan. Dina manuka ka na binaning ito na binaning pagal na binaning ai na binaning pekot na binaning papa. Ada na nang tini apate na miyata ako. Karena agama latar sogi penurun nak aku manuk asal nak bang itu toro budi gobi penurun kau manuk na pena una manuk sabol bina toro musa asal nak bang itu toro na maraya orang yang menguripkan Allah subhanahu wa ta'ala na isana atu nabi apakatali umakau pegawai yang masyarakat nada alam ba Islam inun tasmaramu auto na wala yakmil alquran illa rasmu na bakatali mo mapunto nabi ko pagkuriya masya adala ba Quran inun tasok surat adi mo takabasa kan ano pagir ana keto na ka mga wala niya kapiyak ibabatan ko Quran ana isa kaya sa mga nawalay Nagele niya na mutawali o dia na mga Quran na tinino ba kuno mo pa ka niya kapia di kurisyo na Quran o tamapia ko na di kurisyo sa Quran kanaba ila din sa Quran ka di kurisyo ka ino pitero al-Quran ambatian iti makna niya kamada kalangaran ng Quran benda ayaran ng Quran na sobra supito ko ngaran niya kalangaran niya na mushaf ikadua na mubin ikatlo na al-haq ikapat na zikr ayaman az-zikr na pananadum o tumahan ayaman na niya na limuta pananadum ikalim ang ngaran al-furqan piyakam bidalian piyakasim gayan suribat ang subana isa pangaran niya al-furqan basta uni pagkariba sa tanudang na ayah kadang na ngaran ng Quran na sobra pito po ngaran ng Quran o may suwatan mo kailangan na maswatan ng mga ngaran ng Quran o kataw ko ng mga matatan kami kaya ko kataw ng mga matatan na tindatos sa social studies pero kataw sa mga datos at inasakulo dato maniwantewang datos sa makwil ayaw makna niya na mga minumuras yan na pag-ipanutun na kung siya amanan niya na mga heroes o nakatawan yan Bonifacio ayaw makna niyan na Gregorio ayaw makna niyan na Reza lahat ng mga katawan na tabiya na pag-ipanutun na kung nanto nga ng mga Quran at yun na I don't know bubutingan niya maningin siya niya katawa-tawa mata na ayaw makna niyan na isa na kailangan na sa mga tatang na minutan ng agama na ayaw makna niya tugulali na pangatali umatugulali kumasa ada agalam ba ko Islam inuntang so tuladan nada agalam ba ko ay ngaram nada agalam ba ko Quran na inuntang siya manan na kay surat mo Allahu akbar padahal pala pinigil ako ng tabiya
Na iba betal magusto kurang ko rada bumyatay. Na titil na tatandangan tinggal na latest samay. Tinggal na ate kimasya. Tinggalin. Amami. Kami mo tahu sa utang ginawa yang na kami ni ko. Tinggal ino bubetali siya kurang ng Arabiyin. Tinggalin katawan na kadin. Tinggal na kunya katawan na kadin katawan. Kadin katawan na kadin. Tinggal na katawan na kadin katawan. Ino abuy siya kadin katawan. Dati na ino bubetali siya kurang ng Arabiyin. Para dikipadawi dikilew balbal. Apa yang mana yang aku dia nak balbal sama tinggal. Nah saya kena sama masalah dia. Dia nak kita nak balbal persib punya soto ni lewin. Dah kaya bahasa benar. Kapada sama ngai epic adia kaya akan menjadi sani dia. Wah kenapa kamu pengerti kamu menjadi sani dia? Pasal jam terbunyi rumah dia mata tanggung. Wah terbunyi rumah dia ngai epic dengan manijir dia ngai magariari. Nama dah sama Allah. Wah tatagunuri na kapangali na mula sa Allah. Oh ha? Wah tatagunuri ko na marata. Akataw na naman siya, nagulong yung mga pangudaan. Abi apa yung mga katabil, oh, ako suko mamagin ng mga bay. Hindi nila pagalas yung siya naman niya na mga tanggati. O po na miyali, na tinantanay niya sa medo dia, matagya mo rin hanapya, pagay na di mo buta-buta. Si Mausi Jordana, na di pa katayo lang na niya sa oh, mana yang di bawah tidak ada orang mata tahu jati. Tapi ubah kali kami nak sulku. Kamu betul. Oh, paman tadi sama kasami. Dia menolak Allah Taala. Sebab kita lu sekawiyo kita lu alitan terus amannya. Na dak abalina akawiyo. Ayat Peter Nabi, wa inna ahlal jannata lam yatahassaru illa marrat bihim. Lam yazkuru Allah Ta'ala fiha. Mata anak tubuh Nabi semangat tahu surga dan dengan abela buku abetu dengan abela dipengin saya atina orang naya nada kami masuk. Namun silakan bapak dia ina wainan. Na ayah tubuh Nabi amin pesen dikira na sosoknya kedekira na orang dunia adalah ditentukan Allah. Ayo, ubah kami akan dosa kota mengabai muslimina saya istimewa. Ayo, ubah kami akan dosa kota muslimina dalam nisa. Abdullah, orang utama kepada mga seminar muslimat. Oh, ayo, ubah kami apa sama tadi saya sampai sama sti. Ayo, ubah kami kata masalah Quran. Ha, umanisa na ayam dipesin ditian. Na dia kota makin yang kemudian waja'alna fawqakum dia akan sekali tuan apa pangkata. Nah, ambil kamu pematan bersama orang Mauri. Nah, pakap pekatan penuh Taala so pangkatan apa maka surga. Kenapa dia tak datang sa pangkatan? Oh siya itu ada ni. Nah, kumansaulan na maka saya mata masuk Quran. Nah, siya itu na kumansaulan na maka dunia masa masuk Quran tidak YouTube. Nah, di kapal atau sa pangkatan sa utama kedua. Itu pikir wallah fattaqullah mastata'tum. Kalau kan Yusuf sasalin sak kegagalan. Saya kegagalan mau. Ayo saudara Islam dan yang paling bukan sedih kegagalan. Oh, coba dengan kegagalan. Pemahaman yang utama dengan asal budak atau mabasa kalian di Sultan. Dan tiga mabut tangan ada taman mata yang urut. Dan itu kepakai kapal ditutup. Oh, ayo maknanya sa kegagalan kau nak kalau kasih Allah. Oh, nah, orangnya. Dia mau takhalas sekarang adita lo yang baru timah dosa amal para sahabat mana mori. Lalu salimah sama Fatimah, imantuna ape anda tadi berpakai dosa gak ada apa. Sadirsor, Samarawi, Sanorti, na ina pagkumotan na skanu ang mga abay mga Fatimah ay similar. Ada sahabat bina kaya din similar o. Nasa iligan. Tiap mga minum sama niya mga dato. Oh, dalam mana kami akan dalam mengumi alih rekan mengawi, tapi miah kalala ambil alih mengawi sebab syariat muslimin. Kau di mana alih sosial kuih, kau di mana alih sosial atau mga ulama kumanginan, nak pakai apa dakal sudah dapat samarata. Ada bagian lupa mana kali nak kena kewasiat. Kalau mana kena lupa mana kena kewasiat, ayo kena ambil sih. Dia bunga mata akan dari tinggal kipas apakah ada dadanya dengan musik apakah betulnya nah macam orang asalkan apa ini dari mata musik tapi mata kan kebahasa ekonomi
Nauna ulit, ano nga pangatanong ko? Mapiyapiyaw na nanya. Oh, nailang nga, ay nga, kamal ka na tama niya, puro nagkakaw, Pagkakit sa pa, sa laag kayo nagkawas niya. Pagkakit ka na, nakatilit ang mga luksan ng papel, di pumakagugan na, pumakamasiran siya. At ito kagag ang mga luksan, natagir ka ng mga kamudan, na di yung kagag, Allahu Akbar. Nga makatuman ang mga luksan. Alin na pag-usya na kalakano sa isa suratakan sa katawaya ang mama na sumiyong ko fadil. Yun ang fadil na pwede ako mga tabi-tabi'in na mga pwede ko mga kubara o ulama, pwede ako mga ulama. Yun ang mama na sumiyong na may mga nisa musawir may akiwasyatong. Sumala ni sa mga sahaba, mga tabi'in, na girabaw na sumali na sugatalinan, nalinigay pang siya. Pinasakatan ng tabi, apang siya tanaka, nila nga kami yan namin gabi, natiyali ko na kanyan. Naya po natin nalitiro natin, ito na po ni wasya sa ranaw, ada tamanag, kaya rayaan, na kaya niludan. Natiro na po, kung nasabi ni pangusya, natin natin yung matao. O ito pa makakiraan na kaya niludan, na makapamusya. O, kadua, naulang mo ni pag-isya niya pag-isyawan, nag-ismagyan, na kaya niludan. So sama na nakalaba, di benar ba kaya na kaliludan? Kailangan tanong pa wasyat. Kadir dia wasyat na ayaw kakikinang natanong, na datar pakikinang natanong ko panganangan. Maka pinakamangan na babasa naman. Nagibutan na mga duro, kaso pakipitan na kapi, hukunin ka mabasa naman na makalima. Pagganero na alas 7 na kapiga, alas 9 na palok man na pita. O, nabi mga alas 11 na yaman na isa na alas 9 man, nagkagaman na magutuba. Alas 4 man, naisna man, na magagawin man, hayaman na niya, nagkagaman, ang gabiga. Kami bang aliga di muda, nalalakan ka pa sa mistik si pangalika. Dapat karoon na, ay mata. O pa makakapag-istiga na sa naman namurin. Ayaw kaya man, nakakuha na kibisiga na tanwang na biya nga. Dali talaga mo nang kapalawin, ani po lang binabaw. Dali talaga mo tagatero nabi, iya kumalabitara, panang gila inyo tugo nabi, ang kaya mga tao, ayaw mo kami ang kaliran na di at tiyangiran. Anak ketol ka manusia mo bida ka na di at tiyangiran. So mga sahabat na ano matatawag sa paratiran, nasi sa puso. So sa bagaimana ano matatawag sa paratiran, nasa tiyan. Sama na nadamasaran ko sa video ano paratiran mga sahabat paratiran marano kagyo. Kenapa lang? Narangawa manatian, aku dia puso. Ada masalah kau. Ayaw makna niyan na at na pagkatanim ng mga tao, ayaw mo bidang kanya na sutian. Malang nagkaroon mo na, makasiyong mga buwan sa Allah, makasiyong mga po, udah batatang sa tiyan na ka. Na pili ba na sambay nga tabi, akala na nangyakala na simba. O, kapakano ba ganun mo daw ta'ala? Na di na siya kata mo ma, miya ka ma, si Fadil. Tingnan dyan, rajulun ila al-Fadil, faqala awsayni, bishay, faqala Fadil, ihfad anni khamsa. Tingnan na siya kata mo ma, hey Fadil, badi kafakaya wasiat ya kawa, wasiat ya kawa, sasay. Tugu Fadila, ayat tingin na ipagusya takar ka na siyapang kaadyang kay alimagtan. Siyapang karak ng kay alima. Sama na miyadang mutamama, amiyatid na miyawapak, naskataling siya po liman. Naguska siya na pagari, ubagal na yung mamamakilot. Sa dia ay mana station tanong, nagjugram na buya na kibol, nagsiya pa, agsya pa na kamag. O kaya pa tayo, siya na lang unaw, pala mo na yung mapaya. Ay alita no siya pa, nasupo kami na siya kata, ako sa likabayawa pa, ako kami na siya, naliti yung mapaya pa na utiyakan. Nali siya pa na mapaya, ay siya niya mapaya. Pagkanayon ito ko Fadil, bago siya takar ka amama, na inma asabaka min shay, فقل ذلك بقضاء الله تعالى ونتينا بكشوة تركعتيوبا وأنا بكشوة تركعتيوبا أشي نتروان كأجيتنا حكما والله تعالى النبي مقرأ ملا kau terlalu itu agi opuna kau tu pikiran awana bekisuga terkaatiwa asai sesagina maka natangadam kaapunu tu wal aku komanyan apara tetakna so pamikiran ka agi odi ko tangadam nadi tekna so pamikiran ka na maka pera ro basa malata ibarat na so
watakan ada di bebebet na saudara naka. Wata begini saja mana dia bakal ada sini. Wata bahasa di kita. Nah di babu watakan na di kita nama mana nang gilo bakal ada sini. Ada tahu kabina ada sini. Nah mana dia nama dak tengah berada di ada sini. Oh ay. Dah tiga. Ayo mana dia pikir bakal ada jangan aja bakal ada sini. Na sama nuto na detaru na sok pamikiran ka kalau medyo pun sok pamikiran ka kasabab sa detaru na hukuman wala talit mutaliyan so man so tu wallahu ta'ala so buatan wadam na 50 ragu na dumpang kaaduna wala na li ini masad wallahu ta'ala so ukuran ka ama penggulaw lang ka dunia mapapasan man so kadutano ay udang na ditano katawan ayat pikiru nabi na al-qadru la yuraddu illa bidu'a so kadra mapun gula-ula o manusia tu nabi na dibagan ayat butuh nabi pengarno ayat butuh dulu na so papang mani wallahu ta'ala o doa benar ako lagi di nakatulog ke wala kali nakatulog to ni uran ka tada mga di uran ka pwede to pa to ni uran ka pakapia ka to ni uran ka kala ka dali ka katawan na pakada ka lang ka so pangani ka uwan na ukuran ka manata na ubang kalo-kalo na an magami andi pengataros. Datang bagunya kan dua, pada kala ditebak tu nang ngaji di mamang ni. Ini pun kau puasa na miyagi selama aku dah. Na aku belum bakangan mana aku makasih menjapa tu na dia ni dua. Dia ni mana ni? Na tama ni mah tu dah terima. So lamu nupangan ni kana penerimaan Allah. Aku nak berdoa Allah. Wa qalbukum ud'uni astajab lakum. Betul kan ni wa pangan kan orang terima nak berdoa Allah. Ayo setuju nabi nak dari masuk Amerika na sini pin berhensam ke atalu enggila ada makna ngatalu ada pin berada janu na dari kapal berkamal kasuk Amerika enggila ambil makna ngatalu ada aki umar kau walaupun nabi umar kau sakama itu kasih imam bersadir ke atalu so Amerika kagenero na wana kisuwa terakatiwa na piangat teri masuk Amerika na ini tapak sabiu moto kisuwa terakatiwa kedua na uwan na usama na ini tapak kalau pamakalu na ini orang dulu katalo na ugus buat kasali na ini unun ng kota amanan na Panginoon so sama nuto na dami alambo wana madamu na ito na miya ko na ito na para na matinga suwa kasopangan din kana tiyema na miya ulan na ng kiatalo ang mga ralata ko umarka baya ka ng mga mamang ni na iyo magandang mulugta o manpapita buwagawin na maurugo sa tawa ya tayo man ang iti na maling ladaw ya tayo ba yung man tawa di mga tawakan na biyaro talapit to tasang so ayun maana niyan na tiyari man sa pangalima na ini ulan sa iyong kota tiwa ang isuwa talaga para kita na sa pamikiran tanong kaayaw man na di ka pakapanalo sa manata laula udili iyon uway na igira at tuunan ni amiyatero kaso laula na taftahu amalu syaitan na kaya nakaanak asubelo ko syaitan ay busuan na ka na ito na siya dito kadrullah hukuman wallahu ta'ala kadrullah hukuman wallahu ta'ala na tetahan na adyong kota ay makna niya na kusurba benda din ang sabihan panutulak ka lang may tanong para mga ibarat yan yung magkakarumay na ditidawa lagi ako ditidawa nga karumay kaya normal nga karumay sumasyo karumay na di man kapag walang seriusyo kaya naman yun kasali sa pagkakapya ginawa ron kanuri makasasaliya na bagagawin doon na tutun na kanwara sa mamaw na rimaw na sa babero na tigari patay ang buwaya tingnan mo mamaw at apa to nang nawala itu kapakay kapakay pero na dapat na dapat makalay yun na makatotokan yung talo ang ilang seriusyo pato dadi pa nagkapakay o man mapita na asyalia ayaw maanan yan nagkapakay tomboga sopa natigil yan babaya ino mga alin namin tatapya ka na kami din makatapi na din namin yung gila maka na bara kami initapang mga atiwa benda kami tinggal karena itiwa agi ayat bintero nabi na basta masuwa atiwa sore niyan na ditinggalin na sa tubabayan mo Allah idza ahabba Allah ta'ala 'abdahu ibtila basta tu nabi akababayan wala sore niyan na tupungan yan kaya na babaya pakaw anak-anak na mama kabunda kami gara lagi tiwala ka din na bara kami bini maatapang
dia nga mama na mo dole ke kala amai saiti ke dia nga ba ino masih singa kedip singa tidak ada ati ino masih singa pani ni ko na ko mga ba na awa ka dia nga ba mama kata na beri sido dia mo ni sido do kala la ha iti na mata na kana mo ni sido awa ka hala dia kata tengah mama kami bertrip ayo mana usuna tabira na mga bay na uban yung dimba sa ako mga datri awaka sobra sa kudu puung ko porwan yung kumani ang managa awaka ya tinggal stasi berbeda ka kailangan na sunukan o basta di mapihan benar di nga ke bebel karo mga apa na ro di ng geswa ata sa di ng geswa pag ni ro di ng geswa na niya mugel-mugel o baka di pagod dengan dua tiga dari orang Inggris warnanya coba asal berbeda hanya coro-coro ya nanti lagi ini kau di sini kena ostona maka kau ini kena tapi ada sifatnya kau ayo mana dia dan dikau pakai abang kagirawa awaka ambil buka kau di nang gempa ayo mana dia nah suaki agama nama umangan aku mau agama dari na una ina mongan so agama na mongan na para ko tahu tigil dia mama sofiura ana ba di sini la itu na di sini ba na di sini na tigil dia mama iman to na ma pipi ali na na ba gara ta di na iman to ga wa una ke pale na usul po kwarto ni na kumuro di makala ni da Allahu akbar ini apa pun ni mo mga litarnya ini na tigil na ba ini masih na mga dai bawa ko ni babu dia magu nga mabay na blag so paggali-gali na ko makasi gali ina tumawid mga berang tanami wala kana kami nang tapang dia na mama da pupulo siya na to di man raw talo di makakatan ay gira man lang gali-gali ta batari ko makatan oh ha kubni na tila bala na na da kasala na ko ya kawa ko ni ini magsama sa nga to ka pupulo bada paliti ya nakakasaan waay so ano ko ama niya na niya nakato ay ko biya tero na ay da niya kaya mo niya kalaga mo no to niya tayo no to nena ke padalaw siya karo maya na ni ru su putuak ako giray daw niya tayo niya siya ko biya ko kanya niya ko oh no una ke kagam pani wano man na bobe sisinga ano are iba to ari na panik na kaya bobe tawala tingnan ko na kaya bobe tawala yan tuloy no ay gusto na kaya naman sa sanurta na malo ko kaya takawan pa bunda tak kira ng itanoma na dahil may suwa tarkatatak na tiba na iba to na kaya bobe tawala kakatay at tenyuba kanina te panganganyan tiga nga mga gabi na malakang ng ano kuwan ay te pangatawan lutan at tina na kapan sabu ay manos to na dia nga mama na pe kasa sa tayo runa sara di ganyan may dia bobe sa saytan nga mabu matang wala kaniwan na gumo Daburo ni gira di mana kate mana ita sigara mga mama na mau di mana itan kate nene mo di mana itan na pakarelax nga binang kain ho kanan anda panay hindi kan nga sing tingin ya wa ulo matang wala ni makabe bino ni mo to matang wala ilo na kiswa wala tatangan ato ni kiswa na siyeta na naman na kamelang kilo na makamelang kilo na kailangan ko manisa na disini matang wala abi dia sa setan Elumano to pagkagay dito ni mamuno, elu ni makapamuno so ni mamuno, kasabaw sa lalang kuluban ng setan. Na andil kado ng setan na di betul ngapapakatan. Dapat ko kagiro bubu kaya niya ko ra kan kagi. Wala kaya niya ko ra kan kagi na naba ko makapamuno. Wala niya ko ra kan kagi na naba ko makapamaka. Elu higir ana pumulo ra no to marata na deeng kasi sabu-sabu, na deeng ka pamugo sa setan. Fa imma yanzagannaka minash syaitan fasta'id billah. O kagida maka adik-adik pangusim sa setan kapag penggalabak ng kanya sa marata na siya sabu-sabut ka na pamugo ko sa setan na lindog ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kalindi kanu no setan sa utay ngaran wala pagawangan yan. Na niya katan do ka. Niya tabaran na do Yung lagi mo dyan ito wala dunia na isaw to ay ka pakanggalab ko tao sa galab ka marata na gilab yung marata nga sa setan. O naman na setan na tanong surga. Ay no tanong mina sa setan ay siya pa yan at kinaay alam. Tama sa kata taguwa kan sa dunia.
Kanyandangan nang binasaan akan so buatan wadah kayo kami ada sa surga kapong kina. Oto ha? Di tanong mo di mag-isip mata ko setan. Kenapa niya kita mga sabi na ganda mga setan na di ka napainan. Kaya pang mutang na sa setan. Di na so niya kayo siya na pulala ko so Ibrahim bani Adam. Dahil niya ka pulala ko. Dahil siya ganda na nga isa kang magigida di mugurog. Tinanong ka na di mugurog. At tinamya ka pera ulan na di kami paguranan. Na niya nga upak sa mga lupa kami. Na di kami makamasok kada iga po pakatanar kami. At na ito Ibrahim bani Adam. Tira paganero na ititiubar kan wallahu ta'ala. Awal ititiubar kan wallah. I'ataraftum anna syaitan aduwan lakum fattabi'u subulahu. Nakita kawan ni sugalab ko syaitan na marata na elyo pendipangilu beban sa mga lalanyan. Ketika itu kau masuk syaitan na lilwingan yang kami berbeda ni galabok yan. Nah itu na kunin siya kapag palaw syaitan para maswatan wanita nung yung bisa nung paganero na din nakakibisa syaitan na igila anak panggalabakan ka na ang kapag-isti'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tadi kan kebinasaan. Kalau adin nakakabinasay, na diyo kota ay makna niyan na az-zikr. Talin-talin wala kaya nakamatatang natatalin ng Allah. Adi kan makasilay. Katalo nakakalakan ng kaswaldo tala api ang dalang matatang nakakalakan ng kaswala. Adik ka din mabinasa sa setan. Ikapat, na permila di pagawdas. O kagaga nga, na makakabatalang nga, na upunog ka paro na pagawdas ka. Isa ng asagito, setan, adinal ka kapakabay. Adiya man ang abdas, na buno sa sakit. Iya, dia katakan, buno sa sakit. Dia nga nanalo milium na 20% nga nasa sanokana. Tintan mo makatot na. Kami nga kanila, bulong yan, abdas. Pagawdas ka, kami akong terus so papliun 20 jatian na kakaman na magedam na di kan magedam na. Mabedas ako. Pagod na mele nga magabedas na ya makampaton niya nung. Mantan ko di tahun ko. Na magabedas man natin bububu. Kau apa mana? Ay makna na isa na bulong. Diyan ka na nakapagabedas. Lain ta naman nagino tanong sa nakapagabedas. Wala semua na kay balatan semua sa iligan. O ay nagabedas ka. Na usim bayan na di nga pernah kita kali kapagabdas ka, lagi maabdas ka din. Oh, ha? Namanya kami apa yang mau kontrol. Dan tanong kali liwa-liwa na ganda igira ang maabdas ka. Ay piya pun ayam menunggu mga pangaturugan na maabdas ka din. Allahu Akbar. Hadir na. Ikadua awasya o fadil sa mutasakataw amama. Natina ihfad lisanuka liyanzu كل الخلق منك وأنت تنجو من عذاب الله تعالى. Kalau tiga siapang karakan hei mama, nasi siapang ka adilaka, dingat adilaka nasi siapang ka, angka maka apas ulang nu kaadu. Pero kadang-kadang akhirnya binasa anu datanya na manusia kasabab sa diri ang bulian. Berarti ano? Mada kalau jadi gracia na sabab sa diri ang bulian. Na upuna ka tingin siapa muduna ka dilaha na pagkaapas ka ko lang ng mga kalimuan ng ta'ala na pagkaapas ka pa na papasiksa ng ta'ala. Ayaw maana niyan na Anthony pada kasya pa nga kumila isa at nabi ekatalo abay ataw naraka ayaw nang ialiw na binabay ayat nabi ekatalo abay ataw naraka na imra'atun lisanun fazi'un ala zawjiha na sopon subaya solidayan na mapasang ikasinta ko doon lupayan ang mama. Basta babay balisan tang korban na mama na miya kalitikan. O ay hiraw na tuna biya misita piya manita na sa mga mama miyatay ka o. Na umiraw sa mga minedaryo pa mga surga siya kito no pumanitay nga doon. Kau pun matay na miya kau doon na sabi man miya katuna. Apa makakailangan na wala magsilo sa kais kanok mapamanan. Ayaw makna niya lang kubakakarang itanaw. O ayaw makna niya na syubain, bain, na di dumadait ang koto kababalisinta niya. Apis katanok na mga dato. Adi man tama dengan mga tadi, umat teru na sinta. Yung tama mamaya pakalo niya na. Yung tama mamaya tega na. Yung tama mamaya betul-betul niya na. Mali di puno sita na sigara mga na desirisyo, halita katakawan. Ito ada na, ito ada yang
Namatang wala maluko pagapyan nota. Kira dia mata bisita seorang mangadu na mapupuro-puro na benang yan. Dan dia matanya na mabubulu-bulu kan. Dan dia munggulo na katatar-tar mana beda-beda kesalahan itu. Ni betul-betuan dia na. Mata wala talaka. Dili kan. Mata. Ilain nyo alam na ba? Tabi ka na mga bay. Langon na mga bay ako mamakiligin to. Ilain nyo alam na mapasak ikis kasita. Ada abon kekwa. Di da abon yang kegede-gede na mapia. Di gagwa mapia. Ilain nyo man abalisitaan. Siya ka na matawala ka. Nakataw na ako nabalisitaan ko mama. Nabalisitaan ko wata. Nabalisitaan ko ina. At ito ko maraming nakatuging tawiran. Kataw na ka sinta. Basta ito ko nabisinta ka. Nawana sinta na ka. Namamanig sa sinta ka sa puro langit. Na palakangan mo lugta na sa langit. Na umakabubala mo ta kaya sinta nga ko tao. Na pagkatanaw mo. Kami ka pisinta na sa tao na di makababenar. O ay. Na ato na gasyon. Nagkakalabas sa langit. Na siya ka malito. Oh, pagkira ka panganitan wala. Pananabagan na ulo niyan. Na di ba na mga pagpamanitan. Nakabala na kao. Agi ako magagawin na. Di mo ba wala na magabanan ka. O, kaya man na niya na. Para na ko na rin pagpamanitan. Bali yang kaya sinta ka na sinta niya kapia-pia. Miyakwa ka mapia. O sinta na kaswata kayo, miyakwa ka mapia. Miyakwa ka sorgo. Naskano magu mga wata, nagira sinta ng mga nosyo, miyakwa ka mapia. Dali ka kumaya-baya. Ang ibig ka na tero mo na miyakwa ka mapia. Nagul miyakwa-baya. Dali nga ito na yaman ako na miyakwa ka poko. Wala ka na ba buhat? Mamiya. O, tol, diri. Ayaman na niyan, siyapang kasudila ka. Ada na mga tao miyak pulangin sa maging napumusya nila iyan. Miyak karag-rag na nila. Allahu Akbar. Ino ay pitiru nabi. Obat talaga na papalatian na Allah ang suwala na mauri. Faliyakul khayra. Nadaro ka sa mapia. Na udi ka mga daro sa mapia, nagaganak ka. Na ikatalo wasyat. O fadil. Sabi mo ta sa katawa mama. Tiginasib. Rabbaka bima wa'adaka min al-rizq. Takun hatta takun mu'mina na pakatata na ang ka o di na o unutan na ka aginawang ka o kad na naka o nganin ini pesadar ka o kad na naka o risking ka ay mana siya bagar ka wala risking na pakatata na nga bujur ka kaon ikaw ba kay laylay o ay mana nila bago bakal pira ha matang wala ka kung mali mga suka si Mr. Marga si mapita niya lang nga mamaya umok siya. O kung manda sa ula kaya ng mapita, yan ang tanong. Pakatata na ang kapamikiran na kapurisking kayo bagar kawama. Kaaya Peter Nabi, na lan tamut ang nafs, inna nafsa lan tamut, hatta yastakmil rizkaha. Di din matay sobaran yawa, sa taman sa dinya naman ng sorisking yung kulunya. Kata eman, daw nahadap na rizki talaga niya, kasi talaga niya. Na ino po na kaya na puputay, kami apa sa panganong kanyang kulunya. Agis katang nabaltalon maalaka ka, di tanong malakaya. Di man nga masuswatan, no, nakanabakalang sa di tanong pumakakan. Kakalang sa di tanong mamakatamo ka. Pamali siya na pupumakanin na kami na makaway na langit. Mataman na. Kati pupumakakan walugtan na ng mga badyos, ano man siya inigay? May papuno siya nagagay siya naman ito. Da mga galabagiran, da mga director giran, da mga attorney giran, da mga aling giran. Da mga galabagiran, ilang naman nag-gatulong ko na yawan na nakita tago niya mga telebisyon, alam na pala screen nun. Ako makakanutuan na utang na, at hindi nga sa illegal, ang mabubuta na badyo, inuwanan, na makakan. Naska pa na gagawin daw, na pasimba, nakasawala, gagawin daw, na pagpamanga nakakuha daw utang na gagawin daw, na kumati kasakuran, na andaman na hindi nakakasya pa ukad na naka. Allahu Akbar, mantuakim. Ay, Peter, wala utang na sa hadis kunsi, na tinaya ibni Adam, taharraka yadayka anfik wa alayk. Hey, tuwan na bawat tanwadam na kaugang kaambal alimang ka kariske na ka. Ayos to nasusangan na nasangan na ka, kasusangan walog ta na nasangan niya. Ang yung may katabi na, may iga kansawa na, ya Allah, sa di matawra ka. Uba ko niya, na lugar ka na kamo. Eh, dapat to lugar niya na mo tanuri, na siya katala sabi ng ka. Di miya pa inad. Oh, ayaw mo na, nasusangan na nga, nasangan na nga, kasangan walog ta na susangan yan. Kaya kasi silang tatanong, ay kapat. Ikapata wasyato ay ang makna niyan na fadil. Sa diyon ko ito sa katawa mama. Natin na ista'id lil mawti hatta la tamut gafila. Ay ang makna niyan. Natin na sisiyapang ka. Adi. Ista'id.
Tela gading ka sokapatay. O tama? Tela gading ka sokapatay. Preparaduing ka sokapatay. Ista'ida lil maut. Tela gading ka. Preparaduing ka sokapatay. Sa taman sa uba kamatay as ka na malilipat ka. Na iman to na miya kada kaliman to apupatay Muslim. Pupatay Muslimat tabiya. Na pupatay sa kanya na malilipat. Da aban niya dalam kuwa pa. Iman to na madak liman to pupatay. Pakisabot na kang la ilaha illallah. Api ada pun mati liman to na pakisabot na kang la ilaha illallah kadina nagkakurog. Ato ni sabab kadina nagkakurog pa. Na sabab sa kana aban niya lalayo pagaliwi ang mutasyahada. Na sa katanaman tabiya piyada ka ng mga pamangadi. Nagpakai terung kasus syahada na api aja ni makurup namanya kurup yang malu ada sebab lagi sebab pandalai nyo dinu diterung la ilaha illallah kata api yang mga lokstanu nanap ketur ka mga lokstanu mabasalo man na bebu maka dua geto sian materos la ilaha illallah anak geto na lok sabay pudi na mama anak pas bina na sangibu susangibu kira daga pakai nap gebitnya la ilaha illallah la ilaha illallah hematan na sagatan anak itu nak anak pasbi, nah perekuan kau lepas tetap. Tapi tak mana nak bahu mama itu di mata itu. Tapi tak nak sanggup. Allahu Akbar. Sakata mama pepenutup nama tak ariak nak apa di Pakistan. Oh, aromnya kapasan. Nah anak tina sakata Pakistan apa tai. Nah ayah dagangan yang itu nak news. Nah kaki aku pepeka sabut mga pamilya tina sabut ka. Nah tina atas news bagu balita. Sabut ka, dia boleh lima terus nanti na news saya bagu balita. Na taman ti sa miya tay na dito di mini sabutian. Akata sa news bagu balita. Mana mana ke sagaden. Datara biyo ta sa kata mama ali betul mga nawatay. Nama sabut na magulay. Aba kulay sabut na mga surga. Laban makanggang ng alos. Mga parang ini ka sabut. Aba niya ko kwagalo bagi ka sabut. Apa so di masabi na ada tabi. Na ya di matero mo ta mama na la tugulog la. Datu mga hotel ama sabut na muna. Sumata na ko ida la. Allah. Ama sumata na ko ida la. Last two. Ayam dia teru na last two. Miya katik tengah sumada kan mga hotel. Ame miya kuat anu dia man. So pau house. Atau kaya to pau beda pada last two. Naman to agak dia na bisa ngarian. Na ada sangat tawadoks ayah ide dia na mama na maga to sagulima ide dia. Na di peneguma sosugu ada sus na mau na sama sdi. Oh adi unite na pneu yang sugu na maka sebe na di mana sbi na khoto akagi ko petai. Na sopo ka sabuto na niya mapa ka sabut na sopo ka nutu sa sabut kami abalik tadi. Pagiraw nga pa sabut na baba. Sabut ka la ilaha illallah la ilaha illallah. Tiga ngaya doksa piye penga ke komorop. Yung apa ka sabut sa ribat. Na bertingin ba la ilaha illallah la ilaha illallah. Dating mabunga ko ano to baba la ilaha illallah miya balik tadi ayo perasa butunya na ngayo yo ko ano to sa lama no to ni la hawla wala quwwata illa billah kanya mu ko ala ganda makha na tari wa mga bae magkabakaya pa din makuro na may tugon wa ano sabab na sabab sa ko ni magalapan ng seminar napakasagutan nga mo ta kumto tagitan na din mga seminar di nagito na masita sagutan ko na la ilaha illallah. Mana kala tabi tama kasangibu. Nadi isa na nabadas. Nakatawa na kasi kalimon daw ta'ala. Amay hamatay so taway kalimon daw ta'ala. Nagkapakay apaluan wagan nakawan daw ta'ala. Akapagtarwang kakula ilaha illallah. Nao, nasama naman. Ato na ipatilagatan ako kapatay. Paganero daw. Paganaya. Nasama na yan. Dabuhay kini tanong siya nga kapatay. Kanang tanong patay. Ay dapatero. Ha? Na paganay apada ipatalagat tanong ko kapatay na diya ngota al-imanu billah paratiyak wallah ikadua na at-taqwa Allah na kalak wallah ikatalo al-husnul khuluq na kapia parangay o bunga matay amapia kay parangay na ayan na punutod na supi parangay na kasama pia na patakataw utugo nabi apia talo abaka bentuk kumiatay ko kapia ni parangay na kesanaan tugo nabi agisulyang ko sorga tugo mga sabay rasulullah may katalo-talo may kabentuk kumiatay tugo nabi apia talo-talo na tinay rasulullah may kadua-dua na tugo nabi apia dua-dua may kabentuk kumiatay dak manterong nabi apia sa sakataw o sa sakataw nagpaka kung sinang jokara makan marata ko yadat na uba ko patay na guro ko akong anak ngiro ko mapia ko yadat to nadadang nga mabigara mga na dito na so jual daw tali matawra ka
pokoknya nggak sekarang mau pengen aida pakai surga dua lah kami ada nama ni makan guna tiba kapal merak baru dikata ini wala nama pedat kama tahu wala kama ni makan itu pakai surga wala bagian nanti kami diminta ina muda bawa dia sendiri kota sagi ayo dia kasih surga udah sama taris tahu kami yang kami diminta nanti nak kena ini bata dipu sama peta itu pakai surga wala kami apa parangai na uman ni makan udah dong pakai surga wala na merampai satelo anta kapal ayah penuh bakadun dan atau dan YouTube ni kali nasi ada pakai surga na surga wala utara so kapi yang parangai dia mana nang apa mamagay kapang ademo na matang wala ka bugani pati pedaka dia mo tade daw kan sa pedaka apa dia mo ta pedaka na mga sa restaurant dati dia nga na kapi nga ni tiba agu paswa ni pares ka asani men na bani no tugali pati bini surat ko posoyan ada patron no tutera ka mama sa magubay da sa kanwa kerome na pembetuang anu hotel sa nga mga lana na tutera kan no keromay da pengiro so patong antara yang ngadapi betul jangan tay apa dia mikir tahu namanya dengan nian so pihak pihak ni lah pihak kemarin jangan dia pancu adut itu lutin lagi kan dunia lah Tommy lucu dua pancu beli rumah bergerak pancu jangan tu mata nak apa yang bagus tu nak so pancu ayat tu nak so kami anu ada patong jadi orang tua nak mengani wedi tapi dia nak betul marawi dah pergi dia nak mana dia dia mati bawa nak sekali dibincangkan kan atau sekali pergi dia so ke so apa yang mapena betul nak di gede oposo pada ka nah ayat yang mana nasu Allah Subhanahu wa taala ilenu mana nama pe parangai apa ada ka mata tahu apa yang ngap gede na diganya ni betul-betul nah pada musa kapi apa parangai na dia ngutas kay pengurus sumanam ilenu wadang nama pasangi kasalam ngamada ka ginaway o kabaya ka makada ka ginaway na kay pengurus sumanam na ukabe ka na unato nakalaban na ka nadigan panala salamat sa gitu kebudahan na nama natanga dia taipa tinggal pentai oh ayah makna dia na baliat ka aginaw ka skapan ni paguna samalam ka niya kada-kada ka kay buleo ka padepanan sa kapya parangay dia na lo na ore ni mga ore pulwa taala anto na ikalima ipetelaga da ka kapatay na ayah ko na ikalima ipetelaga da ka kapatay na dia mo takira al-Quran na kabate sa Quran. Nakatawa na ka, dia nga na Quran na andin ni kadir kasaniwa na pelunsyong kaniyang kubang. Ando kan sa Quran na sigan sa ulo. Sigan sa ulo. Ino kan sa Quran sa ulo? Na sabab sa Quran na ini turun wala apong sa puro, na si kaniyang kenan sa puro, ka ayah kumbali ada tarang ka apaslay, ada tarang alay, na kekindatan yang sudah lemah kubur ka. Kekindatan yang sudah lemah kubur ka. Anna isam ya panutul kagi ako mamatay ang tabay wala wa alamu pure ugen na pure ni mapanutul na kagi ako matay na diyo ta ko bali na sobra sa tatago sa Petroma na ayaw na siya patang tabay na miya kapasa-pasa ni kabata sa Quran igira Ramadan na makan lima niya mata masu sa Quran ay mato na nagato na bay Ramadan ang nabubuno mga sapulo o toa ano mabimata gato na kabubay mabal salongan na sapulo miya tamatian na so pediin di na ditamatan mata kami ya ini butuh tolek. Nanya dia dengan utara ini ujian ini bagus. Untuk mana utara ini ujian? Alang lo Thailand. Tadi dia mengasami. Ini yang di tempat aja pedih. Tadi kau ngapa pada kali ngomong kata tempat. Macam ada dengan kata mati yang murah. Kau tuan di. Nah, ayam mana dia? Antoni kapira tu. Kan mau Antoni kapito. Ayah. Kan mau tu. Nah. Ayah ikhanam ibtalaga daka o kapatay na antakuna rahimus sillatul arham na baliyang ka aginawang ka amakilulukta ka ko mga tunganin ka ape kala amal ka ame kadi kami kipitungan na yan bada kalimanto abada amal na bada kalito tulak yan na tunganin yan so agama na ayah order agama nandisigan na kasutunganin ka apia ayah makna niyan na ipesili kanian na bakaw kikab matang wala apia belagitan apia din pakawan ako nga apia ayah makna niyan na ditula kata na sosakal ulah dia sa itula na dito ko na isa siya pa tumapaparati ako Allah isanan talaga na ako kapatay budi mo ta sa dami ang giro so padagaan na wakaw buwarga talbina ko may totanon na wakaw nakapta na kayo na ilapit ha nakuha nga tangang aping umuray sa kaniyan kenapa dia taruh tu?
Oh, nakati ay mana niya nasikip pendusuk kutungannya. Nah, ikapito. Ayaw ko na ikapito at talagad ko ayaw mana niyan nakapatay. Oh, ay na as-sadaka. Kasi sadaka. Atau no kasi sadaka. Na so kasi sadaka na ipakaliwan na gupananan ng kubur. Man arada ay yanzu min adab al-qabr ay qadru abulay na sadin sa tawa kabaya na dimasik sa kukuba. Napakadakalan yung sadaka. Sa katawa mama, may umaadi ang kaya mama apagkawaw din. Tadi mangbal siya kita sa tabu. Pelepakan niya sa tabunya. Tiga dia nga sa katawa mama gari. Ino kung di pa kakana sa anak tamu nga kapati ako akawaw. At tignan ka naman o ba di pa hula ka pararaka. Kami rasa-rasa ako siya. Natigin na ka na kaya sumsur. Yung tabo ba yan ada kami siya na. Ay nga rang bagad. Nang yan nung nakipangwa sudah kami siya na patwanay. Dua wanay. At tatanagin tiyi. Kau udah ngapa mateng na dia kayak mungkin tadi nagpakai mga amis buaya. Pemene ko miya dalu-dalu. Oh, ana ni mabuang. Mana pe angin lah kan be anu sopian ngai ku. Namia ka biya gino ni kamalo miya ka bulu ko kau nian. Lagi ako pa kadida miya tenga mama akhir sangat tem. Na pelupit na kubur. Ilupit na kubur ni. Miya dalu-dalu miya udah lisyo. Kami alig-lig itu. Ini nung kau pelupit ada dia tinggal siapa. Dah pelupit menang yang dua puluh apakah penda kepilaan yan? Beberapa saking kawanan. Ada orang yang mati namanya Sta, berbiada dengan pelupit itu. Ini nu kedua ada. Ini yang menang ilah, dia enggak eno sudah malu bisa bawa kami ini para keruh sawan itu. Eno saya malu betul sawan itu kami ini para keruh. Nanti na, nawe nu akan nonton tu lebih begitu kamu. Apa yang atas dari pelupit. Siapa nonton nak ayat keedin kasen di tamala na ame kamata usutau sang kota dalam makobanian na masubro si sa'aloman akiyama. Kasen dito. Namana di mo ta sa katawa mama ke sisa advertise sa patalas sa telebisyon na. Sabi mo nang announce, miyamang ni sa peta, miyamang sa peta. So peta ta kita. Atu mama noto. Dene nung nga mala panala ko ngayon nung kaya ko kada beto. Nanu waso sa tiyon, miyang foto lang katatati yo peta. Yang ni mabuang ya mama beliau masa tara emang beliau dong nasa foto latara. Mga tumama no kami kasih ya. Sali sa ipo pumamagika na ayang kakalim si Allah subhanahu wa ta'ala. Mamagika sa miya loto ka na obegu amya kapiap-piap na agataman nun dahil hindi ka na abada sa kakuwangasan ng namori. O miya mamagika sa panganangan na tamamasim. Kami usah. Oh na ina menangnya pada kana amanisa na mga hotel ya kita miya ngap kita makan. Dan siya nagkikita sa satu ini, ngegang ako. Nah itu kali mga mabujan mo na mo rin namin yan. Kata, saan na kisa di nga ni mga pa ka nga kakalim. Nah, ikapira to, ikapira na. Ikapito, ano tawag mo tayo ikapito? Kasyadaka. Kasyadaka mo tayo ikapito, amanan niya. Nah, dia nga kasyadaka na, kenapa ayaw buwa ka pa kasyadaka ka na wana perak ka. Birisipol. Udah pernah pamumulala ka, birisipol, baka kasyadaka ka. Udah penanditan ka o penuh keparorkatan naskatan mga patima uwan nanditan ka adi ka sulutan ay buka sulutan na wedding nakate so mga bahway na bagingaw uwan na bugka adi nga sulutan kataw na madaga na boy amina pinaka minu sa bagian aba sa pulo ana gato no ay matanga na melya kana bende kana bugupito ko bagian ini kay so color nabaw mga lumala na awid na ang tapito ko bugka Atama na, dia berkena. Atama. Kenapa makan dia hotel dulu? Siapa dulu? Ini pama magi. Agi mana bida? Naik tapi naik mungkin apa buat? Kami yang ada buat kena apa? Ati nada ni kata ni ada kakak dia nawai pada sangat nuara. Agi aku sepirannya nanti lapke dengan itu nang pada nama siapa? Agi itu bukan ini begitu. Datang ni mau tanya kaisa nasi siya nang berbanding dengan nami Samarino. Nana ini bagi sama tua bitetapi karena dibegerang Amerikan. Tiga orang apa sih? Kata semua Amerikan. Anda ini begerang wata, ini begerang. Artinya apa dah sanwaka?